mopadayon sa pagalagad, nga maunungon o may gugmaon sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tulungan kami sa Ginoo kanimo. Nga ang akong nasod makabato na unta o usa ka matuod nga kalinaw nga gikan gayod sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tulungan kami sa Ginoo kanimo. Nga ang tanang Kristohanong katilingban magtambayayong sa pagkapot sa katarong hustisya ug gugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tulungan kami sa Ginoo kanimo. Nanining tuig sa jubileo sa paglaom, ang tanang naglisod sa ilang panginabuhi, makatagbo untag mga tawo nga modawat kanila, mamati sa ilang kalisod ug magtahod kanila, isip tao nga may dignidad, aron makabaton sila bag-ong kadasig sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tulungan kami sa Ginoo kanimo. Na ang tanang nangamatay makasinati na sa tunhay nga pagpakigigala sa Dios diha sa iyang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo,